Niya na ang mga dagkong balita sa Balitang Bisdak karong Huwebes. Bukton sa 15 anyos nga batanon naipit sa manhole cover human gikuot ang mga sinsilyo. Hoy! Tricycle driver gitabangan og kulata sa laing tulo ka mga tricycle driver. Ang insidente nakuhaan og video. Dulan 600 million pesos nga balor sa illegal nga drogas dungang gisunog sa thermal incinerator. Pagpasar sa Kongreso sa 200 pesos minimum wage gihango. Kini ang GMA Regional TV, Balitang Bisdak. Mayong hapon, ako si Cecil Kibod Castro. Bukton sa 15 anyos nga lalaki miungot sa puthaw nga takob sa kanal sa Plaridel Street, Barangay Santo Niño ning Dakbayan sa Subo. Milanat dulan 5 ka oras di ang hingpit nakuha ang bukton sa maong lalaki sa tabang sa mga rescuers. Sa irantang detalye sa report ni Alan Domingo. Gikuptan ining lalaki ang tuong kamot sa iyahang kauban nga 15 anyos kansang bukton miungot sa puthaw nga takob sa kanal sa Dan Plaridel sa Barangay Santo Niño dihang naabtan sa BFP Special Rescue Squad uban ang QRT sa Cebu City Disaster. Nakakulob na kini o gitabunan sa mga rescuers ang lawas sa Batanon. Matod sa kauban sa Batanon nga tulos silang nagkuyog dihang gikamkam nila ang kanal sa pamasin nga makakuha og mga nahug nga sinsiyo. Gipugos matod pas Batanon ang pagpasulod sa ihang kamot hangtod ang bukton apan mihuot naman hinuon kini. Usa ka motorista ang nakaagi og mi-report sa mga otoridad ug gisugdan ang rescue operation. Gamit ang mga rescue tools gisuwayan sa BFP Special Rescue Squad ang pagtangtang sa puthaw nga takob sa kanal apan naglisod sila bisan og gigamitan na nila og hydraulic cutter. Gani 5 ka blades sa ilang reciprocating cutter ang naputol tungod sa kagahi sa puthaw. Samtang nagkadugay, medyo nihubag na ang bukton sa Batanon hinungdan nga migamit og yanong steel saw o gabas sa puthaw ang mga rescuers ug manumano nga gigabas nila ang puthaw. Piit magud kaistaran siya nga og among gamitan og mga power tools. Kaya mapayaw mi mga basig mapiit. Nya katong among reciprocating saw sad nangahurot na among bala. Nya murag 5 ka buok among nahurot nya. Oh, nahurot kay nangaputol. Pasado alas 5 na hitabo ni nga nangamkam kini mga batanon sa sinsiyo nga nahug sa kanal apan gipugos nini nga batanon og sulod ang iyang bukton. Hinungdan nga wa na niya mahulbot pagbalik. So hangtod ni mga orasa naglisod ang mga rescuers sa pagtangtang sa iyang kamot. Gikinahanglan pa nilang buuan og tubig ang agi sa ginabas nga puthaw aron dili mag-init ug madanyos ang panit sa batanon. Dihang nikang alna ang puthaw gigamitan nila usab kinig metal cutter nga pangligwat hangtod nakuha na gyud sa hingpit ang bukton ini alas 10 na sa buntag. Dali kini giagak sa mga rescuers o gisakay sa ambulansya diin gitaoran siya og oxygen samtang giatiman sa mga responders. Naana sa luwas nga kahimtang ang batanon. Okay ra siya sir pero ang yahang kamot mura siya ni hubag gamay murag gidurot gamay siya. Gusto sa to sinungdan nga murag lisod hulbuton iyang bukton. Ang cancer kay mura siya ni burot niya usa pa sad ang iyang bukog murag inigbitad na murag masangit siya. Samtang pinayag sa kauban sa minoridad nga kawkaw ang tawag nila sa ilang gihimo diin ilang pangkawkawon ang mga kanal sa pamasin nga makakuha og mga inanod o natagak nga masinsiyo sa kanal. Makakuha matod pa sila og dili muminos sa 50 pesos ang matigom nga sinsiyo nga gamiton sa pagpalit og pagkaon. Ang mga batanon sa daplin lang sa kalsada ra usab nagpundo. Sige na mo direk pangamkam og mga sinsiyo. Nang nagbata mo nga na. Ha? Nagbata ko pangamkam. Amo inyong nakuan. Nasaan mo makuha nga sinsiyo? Na. Unya karon lang yun na timingan. Okay, sa pila man pud niyo makuha diya nga sinsiyo? Sa 50 ba nakuha mong kape nila? 50. Unsa mong orasa nagsugod og pangamkam? Alas 5. Samtang mitambag ang Pangulo sa mga rescuers sa mga tao nga dili isugal ang panglawas sa paghimo og mga delikadong buhat aron malikay sa peligro. Dili lang gid pugson sir ang unsay dili masahod kay murag gid gyapon. Likayan na lang gid. Kauban si Clover Lumayag, ako si Alan Domingo. Balitang Bisdak.
Sa Lapu-Lapu City, tricycle driver gitabangan og kulata sa tulo usab ka mga tricycle driver tungod lang sa pag-ilog og pasahero. Ang kinatibuk-ang detalye sa live report ni Luan May Rondina. May? Ses nunod sa hitabo gitabang ang usa sa mga pasahero sa naasoing tricycle human na trauma. Samtang ang gikulata ang tricycle driver wa usab makapamasahero sulod na sa usa ka semana. Madungog pa sa video ang tingog sa usa sa mga pasahero nga misuway pag-uwang sa tulo ka mga tricycle driver nga nitabang og kulata sa driver sa tricycle nga iyang giluwanan. Matod sa pasaherong si Twinkle Vernil Sulon, nahitabo ang insidente niadtong Mayo 29 sa alas 5 sa hapon. Misakay sila sa may Lapu-Lapu City Hospital o gipakyaw nila kini og 120 pesos aron magpahatod paingon sa Barangay Bangkal. Apan gitugutan nila ang driver nga makapamik up pa og laing mga pasahero nga padung usab sa Barangay Bangkal aron usab mapuno-puno sa kita sa driver. Pag-agi nila sa Barangay Basak, may nipara nga usa ka lalaking pasahero ug pagkataod-taod may laing pasaherong babay nga ni para usab og nisakay. Dinhi na sila giharang sa tulo ka mga tricycle driver nga sakop sa Cebu Light Bangkal Datag Tricycle Drivers Association ug gipangutana kung nganong na-make up og pasahero didtong dapita. Matod ni Vernil, gihangyo na lang sa driver sa tricycle nga ilang gisakyan nga pabalhinon og sakay ang naasoing pasaherong babay. So gipanaog siya nga ma'am naog na lang ma'am adto lang sa ilaha sakay dana si kuya. So kaning pasahero nagpagahi dili daw siya munaog iyang giingnan ng katong Muslim nga kanang nganong mamugos pa mo sa pasahero nga dili mo ko ganan mo sakay sa inyo ha. Gani sa video, madungog usab ang tingog sa pasahero nga di buot mo balhin og sakay. Pasahero may di mo naog! Apan padayon gihapon ang tulo ka mga tricycle driver sa pagtabang og kulata sa driver sa tricycle nga giluwanan ni Vernil. Maayo na lang kay may ubang mga tricycle drivers nga niuwang. Matod ni Vernil, tungod sa hitabo, ang iyang mama nga sakay usab sa tricycle niya atong higayuna na trauma ug naglisod pag ginhawa hinungdan nga ila kining gitabang. Naglisod na siya og ginhawa kay naman sa gipamati ako mama so ni trigger siya. Nagpasalamat in taon nga nay naagi nga ambulance gitabang akong mama. Kaganihang buntag, nag-abot sa session hall sa Barangay Basak ang upat ka mga tricycle driver. Pareho silang gihatagan og kahigayunan nga makapadayag sa ilang mga habig. Ako na-pick up to na ko sa may no stopping nga pasahero. Ya di man munaog ang pasahero kay ilang panaugon. Kay ang pasahero ko ni magbuot kay siya may pasahero. Ya mo to lagi nagatension na ilan kong nainaykan. Barugan ka usawnahan. Makabarog na usawnahan, boss, unya sa dagan. So, pagkaabos ako mga kauban, mangutan na sila, sana boss, nagawas man siya yung kalit o iskro. Pagkabuno siya yung iskro, ako itong gipugungan dayon. Basta nakapusil itong dito, naka-iskro itong kanindua. Ako itong gipugungan, pagkapugong, ako itong gisuntok sa akong mga kauban. Hinuon, nahusay ra sila og nisaad ang mga nangulatang tricycle driver nga bayra nila ang nagasto sa hospital sa biktima nunod sa mga samad ug bunog nga iyang nahiaguman. Apan ang inahan sa gikulatang tricycle driver buot makasiguro nga di na masubli ang hitabo. Nakapis naman sila karon. Nihangyo naman sila. Pero ang pangutanag tubag ang ilang pis tinuod ba? Manang mohangyo unta ko nga nadyoy protection akong anak ug among pamilya. Matod sa pangu sa Federation of Tricycle Operators and Drivers Association Confiltoda, Sixto Tumulak Jr. nga human siya masayod sa hitabo. Iyang gipatawag ang duha ka mga asosasyon nga nalambigit ug nakiglambigit sila sa barangay aron mahusay ang duha ka mga habig. Ang hinungdan na ginito, nag-ilog sa pasahero. Nag-ilog sa pasahero. Akong ipaklaro, no, nga ang pasahero katungod ba pag niya bis na asa siya mo sakay. No? Even do na ang mga parking areas, no? Dili gay na gyud klaro gyud nga na kuan for the meantime lang gi-allow lang sila. Ses subay sa maong hitabo magpatawag og tigom ang Filtoda sa tanang mga miyembro niini aron masabutan ang ipahamtang nga penalty sa masutang nakalapas sa lagda. Ses, daghang salamat, Luan May Rondina. Kini ang GMA Regional TV, Balitang Bisdak.
Mukapin sa tunga sa bilyon ka pesos nga illegal drugs ang gipaubos sa thermal destruction sa Philippine Drug Enforcement Agency o PDEA kauban ang Philippine National Police sulod sa usa ka funeral crematorium sa Dakbayan sa Sugbo. Niyang report ni Alan Domingo. Kini ani kaniang matang sa illegal nga drogas nga gipaubos sa confirmatory test sa mga chemist sa PDEA Regional Office 7 sa wa pa hingpit gipaubos sa thermal destruction sa usa ka punerarya sa Dakbayan Sugbo. Miabot sa 560.4 million pesos ang kinatibuk-ang balor sa kaniyang illegal nga drogas nga nasakmit sa kapulisan ug sa PDEA gikan sa Cebu ug sa Bohol. Kadaghanan ini ang shabu nga adunay 82.34 kilos, marijuana 3.4 kilos, 15.7 ml usab sa nalbuphine hydrochloride ug 16 ml sa ephedrine. Nakumpiskar ang mga illegal nga drugas sa managlahing operasyon sa PDEA ug PNP sa Bohol ug Cebu. Kini ang kinadak-ang volume nga gisunog sukad sa tuig 2017. Human makumpirmar nga illegal substance gyud ang gisusing kontrabando, gidala kini sa thermal destruction machine ug didto gipangpaslak o gisunog. Giklaro sa Regional Director sa PDEA Alex Tablate nga ang pagsunog nini adunay pagtugot sa korte. The court acted on our motion for kanang ocular inspection and of course ang destruction. Samtang ipadayang sa PRO 7 Regional Director Police Brigadier General Rodrigo Maranan nga dako kag impact ang pagsakmit o pagsunog nining mga kontrabando sa paningkamot karon sa gamhanan sa pagsumpo sa problema nga mo'y tahas usab sa bag-ong liderato sa Philippine National Police. Ang malaking impact nito sapagkat 500 million of illegal drugs, street value. You could imagine the danger na madadala nito sa kalsada at doon sa mga gagamit nito at yung mga mabibiktima noong mga gumamit nitong illegal na drugs, yung mga inosenteng tao. Kauban si Clifford Lumayag, ako si Alan Domingo. Balitang Bisdak. Gialarma ang usa ka bagahe nga nabiyaan sa parking area sa usa ka mall sa Barangay Tabunok, Dakbayan sa Talisay. Gisusi dayon kini sa mga sakop sa Regional Explosive Ordnance Disposal and K9 Unit kun RECO 7 ug sa kapulisan sa Dakbayan. Usa ka netizen ang nag-live siyang social media account kabahin sa maong bagahe nga nahabilin sa waiting shed. Gipasimpot sa mga iro nga dala sa RECO ang maong bagahe ug dayon gihiling kini. Matod sa hepe sa RECO 7, Police Major Jular Molina Cortez, nga sud sa maong bagahe ang mga picture frame, notebook, mga sapot ug mga basura ug walay bomba. Gida sa mga sakop sa RECO 7 ang bagahe ug gitugyan sa desk officer sa Talisay City Police. Pahinumdom sa Talisay City Police ug RECO 7 sa publiko nga dili magpasagad og bilin ug butang ug ang daling pagpahibaw niini sa kapulisan kun adunay susamang niini. 200 pesos nga aumento sa daily minimum wage sa mga trabahante sa nasod nga giaprubahan sa Kamara nakaani og lain-laing reaksyon. Sayranta sa report ni Nico Sereno. Gikan sa ilang huding ceremony kini mga business administration students sa Mandaue City College nga naabtan namo sa Barangay Sentro, Kaganiha. Dala ilang mga toga, nangandam na sila kay karong Sabado ang ilang graduation. Wa kalikayi, nahisgutan ang ilang mga umaabot nga plano nga manarbaho ug ang sitwasyon karon. Nahimong topic, sweldo. Sa sesyon ni atong Miyerkules, ang House of Representatives miaprobar sa balaod nga maghatag unya og 200 pesos increase sa daily minimum wage sa mga trabahante sa private sector dinhi sa nasod. Si Shaira, graduating working student, konektado sa usa ka logistics company. Aminado siya nga makapalipay kung dunay increase, apan nakapangutana usab kung unsay epekto niini. Big help gyud kay lagi ang mga mukuan kanang naay ma-increase so dugang sa amo ang sweldo. Pero if sa kanang employers, I don't think so if kuan sa ilaha kanang big help sa ilaha kay musaka ang mga inflation through that nadyo mag-close or magtangtang ang mga trabahante. Si Renzel, ang epekto sab sa mga palaliton ang gihunahuna kung dunay wage increase. Dunay chance sa mga sir nga once mutas ang sweldo, mutas po ang panaliton. So, kuan lang.
unta pangitagi po pagi sa government nga ma-feel na to ang increase nga 200. Dihang gikuhaan og statement ang presidente sa Mandawi Chamber of Commerce and Industry kun MCCI, Mark Anthony Inoc, mipadayag nga sila misuporta sa fair compensation sa mga trabahante. Apan aminado sila sa mga hagit nga giatubang karon sa business sector ug kun mapatuman ang increase, daghan unya ang maglisod. Posible kuno ang pagmenos sa panarbaho ug layoff sa mga trabahante. Auhag sa mga negosyante, pagpatuman hinuon sa balanced ug evidence-based approach sa wage adjustment. Kanang masiguro nga matimbang-timbang ang katungod sa mga trabahante, ingon man sustainability o paglahutay sa usa ka negosyo. Samtang ang giaprobahang amount sa Kongreso, itakdo pa hinuon sa bersyon usab sa Senado nga maghatag og 100 pesos nga increase. Alang sa final amount nga ikahatag kung mahimo na gyud kining balaod. Uban ni Godfrey Relien, Nico Sereno, Balitang Bisdak. Kini ang GMA Regional TV, Balitang Bisdak. Patay ang usa ka estudyante samtang tulo ang kritikal human mibangga ang gisakyang B-Hire sa usa ka kahoy daplin sa karsada sa Barangay Poblasyon, Tayasan, Negros Oriental. Daling gida sa Bindoy District Hospital ang lalaking estudyante tungod sa grabing kadaot sa lawas. Apan dideklarar kining dead on arrival. Kritikal usab ang driver ug duha ka mga babay nga pasahero nga nag-edad 26 ug 18 anyos. Base sa investigasyon sa kapulisan, ang van nga gimaneho sa 57 anyos nga lalaki padung unta sa Dumaguete City. Pag-abot sa lugar nga nahitabuan, aksidente. Matud pa nga mibangga ang van sa kahoy. Dugang sa kapulisan nga posibleng nakatug ang driver sa van. Padayon pa ang gihimong investigasyon ug usa sa ilang gisusi ang prangkisa sa nahisgutang van for hire. Padayon pa nga gikuhaan sa GMA Integrated News ang habig sa driver sa nahisgutang van. That is what we are investigating, sir, is we are working with LTO and LTFRB if kanibang mga van who are operating here in Negros Oriental has license to operate. Nunot sa unom ka mga kumpirmadong kaso sa Mpox sa Metro Cebu, Lapu-Lapu City Mayor Junard Ahongchan miumol og Mpox Task Force. Samtang City Health Office mikumpirmar nga adunay usa ka kumpirmadong kaso sa Mpox ang Dakbayan. Apan naayo na. Si Luan Mirundina sa report. Epektibo gahapong adlaw, Hunyo 4, ang Executive Order No. 2025-27 nga giluwatan ni Mayor Junard Ahongchan nga nag-umol sa Interagency Task Force batok monkeypox virus. Matod ni Lapu-Lapu City Mayor Junard Ahongchan, sama sa gihimo sa dakbayan atol sa pandemya, diin may sistema silang gipatuman aron daling masusi, ma-isolate ug mahatagan sa mga panginahanglang medikal ug pagkaon ang mga COVID-19 patients, susamang sistema usab ang ipatuman sa Lapu-Lapu City batok Mpox. Ang mayor sa dakbayan ang magsilbing chairman sa Mpox Interagency Task Force. Abagan siya sa City Health Officer ug City Epidemiology and Surveillance Unit. Samtang miyembro usab ang City Hospital, DRRMO, Lapu-Lapu City Police ug uban pang buhatan sa City Hall. After they call our hotline, ang ato ang team will go to the area to swab test, no? And then mag-isolate siya while waiting for the result. Ang nakalahi lang, walay di para sa unang i-cordon na to, nga marag makuyawan ang tao kay manimo na na cases diha. Monitoring lang by our barangay workers. Samtang gipahibaw ni Lapu-Lapu City Health Officer Dr. Agnes Cecil Realiza nga nakonpermar gayud nga Mpox ang mitakboy sa usa ka 27 anyos nga lalaking nakuhaan nila og samples niadtong ikaduhang semana sa Mayo. Ang naasong lalaki walay travel history o wala mo biyahe abroad apan nakitaan og mga sintomas sa Mpox. Hinuon na ayo na ang maong lalaki. Actually, ang patient has already recovered, no? Had been given medical clearance already, and patient returned to work. Okay na siya. While waiting for the result, taas man, no?
gisugod man dahil naman sila isolate. Subling pahimangno sa Lapu-Lapu City Health Officer nga kun makasinati gani og mga rashes nga giubanan sa paghilanat, paglabad sa ulo, pagpanakit sa buko-buko, pagluya og swollen lymph nodes, mas maayong magpagkonsulta gilayon sa doktor. Samtang giawhag ang publiko nga kanunayong subayon ang mga health protocols, ilabi na ang kanunayng pagpanghuga sa kamot. Uban ni Marlon Melgazo o Rod Prado, Luan Mirondina. Balitang Bisdak. Kini ang GMA Regional TV, Balitang Bisdak. Kini ang GMA Regional TV, Balitang Bisdak. Babae sa Paranas, Samar patay, humandong gaba sa makadagang higayon sa iyang bana ni atong Miyerkules sa hapon. Ano ang report ni Nico Sereno? Nagbuyod nga wala na kinabuhi ang 38 anyos nga babae gawa sa ilang panimay sa barangay Tinani, dihang naabtan sa mga barangay officials, ingon man sa mga sakop sa kapulisan. Sa sulod sa ilang balay, nakit-ansab ang nagkadugo na niyang bana nga nagbuyod sa sawg. Dead on arrival kini dihang gidala sa Regional Health Unit sa lungsod. Sa investigasyon sa kapulisan, nag-away matud pang magtiayon sa wala pa mahitabo ang insidente sa pagpanunggab. Nasayran nga wala musugot ang bana sa plano sa asawa nga mularga sa kauluhan. Gawas ang investigasyon dito nga nag-iinaway ini. Ang mga una pangadlaw kay ang lalaki diri na tugot niya ini nga babae nagsisinarit niya kumadto Manila para magtrabaho. Matud sa ilang ikaduhang anak, wala siya sa balay dihang nahitabo ang insidente. Apan na istorya pa niya ang amahan kinsa nagkadugo na. Tapos, ano niya baton? Nabunon. Matud sa usa sa mga pag-umangkon sa biktima nga nakakita sa gibuhat sa iyang uyuan, iya pa matud kining gibadlong. Apan dihang wala mo patuo, gisiguro niya nga mapalayo ang mga bata sa lugar. Kaway ko, ginanta iyo kung sugara kay anong pagbunan niya nga naglalaba man nila ito. Kung nasiyap ito, ako nalagin ko ang kabataan nila pagpagawas. Dugang sa pag-umangkon, selos ang posibleng motibo sa krimen kay matud pa wala kini makauyon dihang nakig-inom ang asawa sa laing lalaki atol sa kapiestahan sa barangay. Panawagan karon sa ilang mga anak tabang sa pamilya. Nico Sereno, Balitang Bisdak. Gipanayag ni Cebu Archbishop Jose Palma nga usa ka tawag sa katawhan ang paghimo og lakang nga masulbad ang suliran nga naglambigit sa balatian sa tawo sa nagkataas nga kaso sa HIV. Matud niya nga kabahin sa panaw sa kinabuhi ang realidad sa kahimtang sa panglawas. Apan gikinahanglang ipasubay usab sa makatawhanon og gugma ang aksyon mahitungod sa pagtutok sa HIV. Doon na matud pa'y mga pamaagi nga malikayan ug maminusan ang pagkatap sa HIV nga mo'y hagit sa matag usa kung unsaon sa paglikay ni ining maong balatian. Una nagibutyag sa Health Department nga miabot na sa 500% ang pagsaka sa HIV cases dinhi sa nasud. Lakip sa gitumbok nga nakaingon niini ang unprotected sex ug sharing of needles sa mga nalambigit sa drogas. It is our duty to the extent that we are able to either stop, minimize, or at least find a way to stop its proliferation. Usa ka 42 anyos nga lalaki gipusil sa wa pa mailhing kriminal sa Sitio Nivel Hills, Barangay Busay, Dakbayan sa Sugbo, pasado alas 10 kagabi. Sumapa nga samtang galingkod sa gawa sa kananan daplin sa karsada ang biktima, kalit lang nga adunay mipusil niini. Hinungdan nga naigo kini sa iyang tuong dughan. Nada sa tambalanan ang lalaki, samtang wa pay naabtan ang otoridad nga sospek atol sa ilang pagresponde. Gipakita sa tag-iya sa kananan ang bala nga mipilit sa ilang pultahan. Maayo na lang kay walay mga tao sa sud sa kananan atol sa pagpamusil. Disusi na sa kapulisan ang nahitabo ug unsay motibo sa pagpamusil. Pasiugdahan sa Department of Environment and Natural Resources kung DENR ang sunod-sunod nga mga clean-up drive ug tree planting karong buwana. Subay kini sa kasaulugan sa Environment Month nga ipahigayon matag Hunyo. Una nilang gilimpyuhan ang sapa nga misubay sa sudlon sa Barangay Lahog, Kamputhaw.
Nagpahigayon usab sila og tree planting sa Mount Manunggal sa lungsod sa Balamban. Samtang sa June 7, dungang ipahigayon ang paglimpyo sa kabaybayunan atol sa World Oceans Day sama sa coastal area sa may South Road Properties. Ipahigayon usab karong June 21 ang river clean-up sa Butuanon River sa Dakbayan sa Mandawi. Giawhag sa DENR ang publiko nga likayan ang paggamit sa mga plastik. Kung ugaling adunay mogamit niini, kinahanglang tigumon, gunting-guntingon o ginagmay ug isod sa plastic bottle ug ihatag kanila o kaha sa LGU. Kaya adunay proyekto nga himuong bricks nga magamit diha sa mga construction site. Tema ning tuiga sa Environment Month ang Ending Global Plastic Pollution. A repetition of about plastic, but this will tell us also the importance in terms of the pollution of plastic to our environment. Upat ka mga sakop sa mga rebuilding pundok sa lungsod sa Katubig, Northern Samar nakalas atol sa pinusilay batok sa kasundaluhan sa 20th Infantry Battalion ni atong Martes, June 3. Samtang laing usa-usab ang misurrender. Nasakmit gikan sa upat ang tulo ka mga long firearms. Gibana-bana sa 20th IB nga dunay 30 ka mga sakop sa armadong pundok nga sakop ubos sa Regional Guerrilla Unit sa New People's Army. Niadtong Hunyo 2, nakarecover ang kasundaluhan gikan sa mitahan nga matud pa leader sa mga rebelde ang mga armas ug explosives. Naglakip kini sa M14, M16 rifles, M653 rifle ug tulo ka mga improvised hand grenade. Lakip na ang mga magazine ug mga bala ug uban pa. Gidaig sa pangu sa 8th Infantry Division ang pagtinabangay sa mga sundalo sa pagpuhag sa mga rebuilding pundok sa lugar ug ang pagpaningkamot sa kahapsay ug kalinaw ug pagtabang na usab sa mga rebelde nga buot magbag-o ubos sa National Amnesty Program sa kagamhanan. Hepe sa Talisay City Police mipasidaan sa mga business establishment nga mapasakaan og kaso kung mapakyas pagtuman sa ordinansa sa Dakbayan nga nagmando kanila sa pagtaod og mga CCTV camera sa ilang mga balay patigayon. Gitata usab ni Police Lieutenant Colonel Myla Maramag nga gikinahanglan usab kining pangsyonal aron masusi kini sa Talisay City Police kung gikinahanglan. Iyang gipasabot nga kabahin kini sa preventive measure aron magamit kini sa investigasyon kung adunay krimen nga mahitabo. Subay niini, mopahigayon og kinalit nga inspeksyon ng kapulisan uban sa Talisay City Advisory Council. Lakip sa gilatid sa ordinansa mao ang pagtaod og alarm system ug pag-hire og security guard ilabi na sa mga financial business establishment. Awhag kini sa Talisay City Police human sa pagpanglungkab sa usa ka business establishment sa Dakbayan sa Mandawi. We, the PNP, with the Peace and Order Council and the BPLO, will have no other recourse but to inspect, especially we will do mandatory and also on-the-spot inspection, surprise inspection kung tuod ba jud nga functioning ang atong mga CCTV. Sa libuan ka mga batanon nga misuway sa pag-audition aron maangkon ang titulo nga The Ultimate Sparkle Campus Cutie, 20 lang nga gikan sa lain-laing bahin sa nasod ang nakasunod. Usa sa mga palaran nga nalakip sa Top 20 Sparkle Campus Cutie ang 17 anyos nga Sugbuanon nga si Nathan Tan. Gumikan sa iyang mga pahiyom, gipatugan siya isip Smiling Chinito of Cebu. Ang 5'11 nga batanon tungha sa usa sa mga universidad dinhi sa Sugbo. Andam na siyang ipaambit ang talentong tatak Sugbuanon sa Sparkle Campus Cutie. Ang GMA Regional TV Balitang Bisdak, kinatibukang puwersa alang sa mas dakong misyon ug mas halapad nga pagalagad sa nasod. Mayong hapon mga kapuso.